Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1:00 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan mga suking tigminaw sa Haligi sa Kamatuuran. Ani na subangin yung alagad Brother J.R. Indrina alang sa ito karong pagpadayon sa itong programa sa tabok persa sa Catholic Faith Defender der sa Diocese of Malaybalay. Ato karon nga paghimayon ay nga pagtulunan sa simbahan. Alang sa itong pagsugod atong ipanangid sa labaw nga makagagahom. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og makagam nga mahan, salamat kayo ning panahon ning taknaa alang sa mensahe ingon man sa pagsangyaw sa pulong o gagani ang kamatuoran. Ginong Dios, nagapangay kami sa kapasayloan sa matag usa kanamo og salamat sa Dios sa imong pagkamagyatagon. Ag naggananglan kami Ginoo sa imong presensya ilabi na sa proteksyon o giya. Amo usab ginampo o Dios ang imong simbahan o ang imong katawhan. Ilabi na sa nagdumala niini ang kaning Paplio, si Paplio no, ang kuan Lord ang nagdumala sa simbahan no, ang Santo Papa no, Paplio XIV. Ingon mausab ang tanang mga cardinals no, ang tanang mga obispo, ilabi na sa obispo diri sa Diocese of Malaybalay no, kang Bishop Nimel Toto Pedregusa. Ikaw magaban magapanalangin ng mahan no, sa tanang mga kaparian, sa tanan nga mga relihiyoso, sa ato ang mga brothers and sisters, mga kamadrihan, mga diakono, ingon man sa mga laity faithful, mga alagad, mga katikista, mga Catholic family, ingon man sa mga kabatanunan, ikaw magapanalangin ng mahan. O usab among ginampo Ginoo ang kaning programa ang Haligi sa Kamatuuran, ingon man sa radio station no, ang DXD Radio Bandelio. O nagkinahanglan kami Ginong Dios sa presensya usab no, sa inansa kanunayng panabang, ang intercession sa inansa kanunayng panabang, we venerate pray for us o Mother of God. O ingon man sa mga anghel o sa mga santo sa kalangitan, we venerate pray for us. Ingon man sa pagtugot sa Dios nga Amahan o sa gugma ni Kristo ang panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Boy namigsoon na atong gipanimbiya o gipasalamatan ang atong mahal nga obispo, Bishop Nimel Toto Pedregusa sa pagpalayo o pagtugot nga makatingog usab kita no, alang sa pagwalis mayang balita. Mayang udto din ha Bishop Nimel Toto Pedregusa o sa tanan na taga-paminaw no, happy Sunday. Anya karon ang Domingo no, Domingo sa Balaang Trinidad no, og ang kining BEC no, ang BEC pod usa sa ning atong gihatag pagtagad karon nga Dominguha no, ang Basic Ecclesial Community. Usab atong gipanambaya o gipasalamatan ang rektor no dinhi sa katedral no, Monsignor Luloy Sahilan. Monsignor no, maayong udto din ha Monsignor, maayong pagpaminaw og sa atong istasyon, station manager kay Father Father Jonathan Janero. Father, maayong udto
may nga pagpaminaw din ha, Father, ingon man sa tuang nga mga kapargiantihan, no, mga Chanero family, Indrina family, o ingon man sa kining Capasio family, no, maayo nga pagpaminaw. O ingon man sa atong assistant manager, no, station assistant manager, kang Father Roymar Monteso, Father Roymar, maayong udto din ha, Father, maayo nga pagpaminaw. O sa ato ang mga technician sa DXDV technician sa main studio, si Sir Joseph Ibanez, maayong pagpaminaw din ha. Salamat kaayo Sir Joseph. O ingon masab sa transmitter site kang Sir E.I. Diansen, salamat kaayo, maayong pagpaminaw. O chief technician kang Sir Raul Morales, maayong pagpaminaw Sir Raul, no. Og sa ato ang mga directors, no, ang nagpalayog sa atong programa, no, sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Malaybalay, wailain, no, daghan ni sila nga nagpalayo maigsoon. Ang ato ang mga CFD spiritual directors kang Father Crisanto Hamo, Father Cres, maayong sayos kautuhon Father Cres, inabagan, no, kang Father Bibin Belderol, Father Bibin, maayong udto din ha, o maayong pagpaminaw, Father Bibin. Ingon masab kang Father Ayan Calabria, maayong pagpaminaw di Father, o sa tanan pa, ng mga kining nagpalayo, no, ining atong programa sa Apologetic Ministry. O sab atong gipanimbiya, gipasalamatan ang atong CFD Diocesan President, si Brother Uli Clerigo. Brother Ul, maayong udto din ha, no, maayong pagpaminaw ug maayong pagbiyahe kita kits unya din ha sa may terminal alang sa atong ipahigayon nga public pura. Og kita kits unya, no, kauban si Tatay Birana, no, Tatay B, maayong pagpaminaw usab kang Tatay Birana, no. Og sa tanang tigpaminaw, no, maayong pagpaminaw gipanimbayo usab nako akong pamilya didto sa Barangay Mapulo. Maayong pagpaminaw, ilabi na sa Upper Pulangi, maayong pagpaminaw. Sa Tibok Upper Pulangi, ilabi na sa parokya sa Sambuanguita, maayong pagpaminaw, ilabi na kay Father Guy o kang sa iyong mga kauban dito, no, kang Atimian o sa tanan niyang mga kauban dito, maayong pagpaminaw. O sa tanang mga alagad sa Upper Pulangi, no, maayong pagpaminaw, ilabi na kang Dudong Sabuti, ang atong coordinator, alagad coordinator, kang Aaron o kang Brother Aaron o kang Brother Di may nga pagpaminaw. O sa tanang mga alagad, no, labi na kang kaning Brother Kalagwan, no, maayong pagpaminaw. O puling nakapaminaw sila, no. O anak mo sa kapis kay sa panglawas. O saba atong gipanimbaya, no, ang tanang mga kaparian dinhi sa Diocese of Malaybalay, maayong pagminaw, maayong nakapaminaw ato ang mga kaparian, no, ang paring Bukidnon, no, ilabi na kang Father Elric, no, Urquia, ang ato ang bukal, bukal sa ilang banda, no. Ilabi na paminaw sad mo may igsoon sa 1 minute, alang sa pamalandong, no, 1 minute. Og sa tanang mga cluster president, maayong nga pagpaminaw mga igsoon sa tanang kaparokyahan nga adunay mga nastulid nga mga CFD, no. Labi na sa Musubuan, no, maayong pagpaminaw kang Brother Lorimer Gigi, maayong pagpaminaw brother. Og sa Kibawi kang Brother Cesar Luzon, maayong pagpaminaw. Sa Masimag, maayong pagpaminaw Brother Ramil Rizaba, o kaning sa natulungan kang Brother Gahiton. O sa Sumuanggida, may pagminaw your truly Brother J.R. Indrina. O sa Malaybalay City, no, Malaybalay City kang Brother Elvidio Betayran at Tatay B, no, nagpaabot siya dito karon sa dito sa terminal alang sa atong public pura ang ato ang religious rally. O sa impasugong kang Brother Romil Fatsio, may pagminaw Brother Romil. O sa Salawagan kang Brother Phil Cabanella. Uy, kumusta na si Brother Phil? May pagminaw din na Brother Phil. O ingon man sa Kabanglasan, sa Kabanglasan kang Brother John Roble, may nga pagminaw Brother John. Wagid nakaabot ang motor kagahapon sa terminal. Kaya wala siya nakapil sa to ang rally tungod kay gamit ang motor. May pagminaw Brother John.
Og sa Kalilangan, no, kang brother George Navarro, maing pagminaw din na brother George, no. Og sa Bakusanon, kang brother Potenciano Viadnes, maing pagminaw. Layo to nga bahin, no, sakop sa Pangantukan. Og maing pagminaw din na brother Potenciano, og ingon man sa danggagan kang brother Rico de Jesus, maing pagminaw brother Rico. Sa Damulog, sa Kadingilan, sa Malipayon, ingon man sa San Isidro Valencia, kang bro Erinio Caparudso, maing pagminaw din na brother Erinio, no? Sa Linabo, ingon man sa kaniang Aglayan, no? Sa Aglayan kang brother Dante Neri, maing pagminaw din na brother Dante Neri. Og ingon man sa Buda, no? Layo ni nga bahin dito ni paingon sa Davao, boundary na ni Buda, no, kang brother Sir Giovanni Lawas, usa kini ka principal, no, usa ka educator, usa usab ka depensor sa pagtuong Katoliko. May pagminaw brother Giovanni, no, maluomon nga anak mo din sa Kapiskay og maayo panglawas. Ilabi na sa Valencia City, kang brother John Alcurdo, no, usa po din siya ka katikista. Kung laki katikisto. May pagminaw brother John Alcordo sa Valencia City. Og ingon man sa Bagong Taas kang brother Clito. Brother Clito, may pagminaw. Og sa Kalagangan ingon man sa Laligan, no, sa Laligan kang brother Jundi Toraha, no, maing pagminaw dia brother Jundi. Kumusta na kani si brother Jundi, no? Ingon man sa Quezon kang brother Joserel Yonson, Joserel John Yonson, maing pagminaw din na brother Joserel, no, kumusta na po ni siya? Kumusta naman ka brother Joserel? Ingon man sa Maramag, no, sa parokya sa Maramag dito kang Father Bibin, no, kang bro Marlon o Carissa, maing pagminaw din na brother Marlon. Og sa San Fernando Rey Paris, mayong nga pagpaminaw kang brother Zizi Dairo. Kamusta na ka si Father Lito dito? Hopefully nga na lang siya sa Kapiskay o okay na ka to, no, ang iyahang gibati. O gani, no, ato usab gipanimbayan ang atong ang former president dito sa Don Carlos, kang brother Orly Eroyla, atong former city division president, no, maing pagminaw. Kamusta naman ni si brother Orly? Og migsoon sa atong mga pahibalo samtang kita nagapadayon sa atong mga programa, nagpaabot kita sa update, no, sa din sa diocese kay wala pa kita gipatugutan sa paghatag og mga seminars kada parokya og hulat signal ta, no. Aniya ang atong programa, no, padayon lang gyapon haligis ka matuoran dinhi sa DXD Radio Bandelio og sa ato ang mga poras, sa public poras sa mga religious rally sa Kabanglasan, active ta dito. Og dinhi sa Malaybalay sa terminal, active kita migsoon padayon gyapon. Og ato sa tong klaruhon ang Valencia kay wala ta ka-update og okay ba dito ang ilahang public pora. Og maigsoon alang sa ato nga pagpadayon adunay tulo ka hugna ang ato nga panag-uban karon ang pamalandong sa ebanghelyo. Ikaduha ang gining maguna ang pamalandong sa ebanghelyo, ikaduha ang gining katinawan sa pagtuong Katoliko, ikatulo ang pangutana. Alang sa atong pagpadayon migsoon atong basahon ang ebanghelyo gikan sulat ni San Juan sa kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto 18. Paborito ni sa mga atong mga amigo speakers bahin. John 3:16. Ilan ang mga paborito. Atong basahon may gisuon ang ebanghelyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himiyaon og daygon ikaw o Ginoo. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motu kaniya dili malaglag kundili makabato ni hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron sa pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan apan kadtong dili motuo kaniya
silutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak nga anak sa Dios. Maigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw Kristo. Muli magsoon sa to karong pagpamalanong nindot kay igsoon tungod kay ang gugma sa Dios nga nagapadagayday pinaagi sa iyang bugtong anak nga mikanaog dining kalibutan mangigsoon aron sa pagluwas kanato no kaning nga kalibutan igsoon kita kini no ang kalibutan kita man ni nagpuyo nining kalibutan no nagihugma kita sa Dios nga amahan hinungdan ang iyang gipadala iyang anak aron magsulti kanato kabahin sa langit ng mga butang nagipailan ni Jesus nga siya pinadala og gani sa lingbahin sa kasulatan mingon si Jesus nga ako ug ang akong amahan usara ug nagpamatuod ka na igsoon nga siya pinadala og siya Dios kun Dios ang amahan Dios usab si Kristo ang anak nga Dios. Gisgutan usab na sa unang sa Juan 1:18 no sa John 1:18 klaro dito nga wala pa bisan kinsa nakakita sa Dios gawas sa minaog nga gikan sa langit og siya ang anak nga Dios og alang sa atong pamalandong karon adunay lima ka hisgutanan una diri ang gugma nga walay sukod gugma nga walay sukod ikaduha si Kristo mao ang pinakadakong gasa alang sa tanan pinakadakong gasa ikatulo ang pagtuo nagdalas sa kinabuhing dayon no ang pagtuo nagdalas sa kinabuhing dayon ikaupat ang si Jesus wala mianhi aron muhukom kundili aron sa pagluwas ikalima ang pagsalikway kang Kristo nagdala sa kiniyang paghukom no di ginato sa likway hukman git na o mo kani igsoon ato ang himahimayon nagikan sa ebanghelyo ni San Juan no 3:16 ngadto sa 18 ang unang uluhan mao ang gugma nga walay sukod unya ang kinatibuk ang mensahe niini ang si Kristo gipadala sa amahan aron kita maluwas. Maigsoon matud pa gikuha kining pagtulunan gikan sa verse 16 ang unang bersikulo tulo ra man kay bersikulo atong ebanghelyo karon unya matud ba diri ang kay gugma no pag-ayo sa Dios ang kalibutan no gugma paayo sa Dios kalibutan iyang gipadala iyang bugtong anak para ni maigsoon no para sa tuat tanan ang gugma sa Dios dili limitado no ang gugma sa Dios para gid sa tanan no kining forever forever di na lang sa gugma sa Dios adunay forever ha bisan makasasala ang tawo gihigugma gihapon kita sa amahan no kitang tanan makasala way perpekto gawas sa minaog perpekto fear man and fear God no ang kalawasan nagsugod dili sa atong kaayo kundi sa gugma sa Dios kay kitang tanan wa man gyud maayo nato ang Dios may maayo so nagsugod no dili sa maayo natong dili sa atong pagkamaayo kundi sa gugma gyud sa Dios human nga gidawat nato ang gugma sa Dios nahimo dali kitang maayo og angayan sa kaluwasan nga atong madawat puhon dugay pa na kay puhon man munang paningkamuti igsoon paningkamuti ang pagkinabuhi nga uban sa gugma sa Dios atong tagagpagtagad no tagagpagtagad ang gugma sa Dios aron kita nga makasugakod no aron kita nga kaning adunay maskin gamay lang nga maayo dapat maayo no sa kanang pagkabuutan gyud no pagkabuutan layo sa bisyo layo sa bisyo ikadong punto may igsoon si Kristo mao ang pinakadakong gasa amen Diyos me si Kristo mao ang pinakadakong gasa alang sa tanan yes tinuod na igsoon pinaka dako pinakataas pero miagi mas ubos no asa na himugso si Jesus dito sa pasungan apan siya ay hari sa tanang hari Dios sa mga Dios no pinakataas sa tanan no matod ba gani diya sa John 3:16 gyapon bawsa gihatag niya ang iyang bugtong anak gihatag ang pinakalabaw sa tanan uban sa gugma sa Dios ang paghatag ni kining gihatag ni gihatag sa amahan
nagsakripisyo, no? Nagsakripisyo alang kanimo igsoon. Agi nagmalan, no? Niya nagantos, no? Alang kanimo igsoon, no? Pamalandungi ka na igsoon. Niya si Jesus dili lang propeta, no? Si Jesus usab magtutudlo, no? Siya mao ang kining regalo, regalo sa amahan alang kanatong tanan diri sa kalibutan aron sa gitawag og kaning kaluwasan, no? Ang krus mao ang pinakadakong ebidensya nga seryoso ang Dios sa iyang gugma kanato. Ang krus kaning krus sakripisyo ni Kristo na, no? Way lang inagdaan na si Kristo nga nagaula sa iyang kaugalingon, no? Kung atong naibutang sa kaugalingon unya hapaan mo ng bomba diha kay para maluwas talagsaon ra na. Pero talagsaon ra niya mahimo kang martir. Sama ni Kristo ang martir, no? Martir sa kaluoy, no? Nga naghalad gyud sa iyang kinabuhi alang sa tanan, no? Ang krus ni Kristo mao ang pinakadakong ebidensya nga seryoso gayud ang gugma sa Dios. Kana bitang ipakita nimo ang seryoso nga gugma, ihalad gyud nimo imong kaugalingon, no? Aniya muna, no, ang ikatulo karon nga punto mo ang pagtuo nagdala sa kinabuhing dayon, no? Kitang tanan do na magkitay pagtuo, no? Aniya kaning pagtuo nga atong gidala, no, dapat katong sakto nga pagtuo. Okay, dunay nagtuo nga ang mga Katoliko kuno tulo ka buok Dios. Usa ka Dios ra na. Diya sa tulo ka persona, no? Dapat bantayan ginato ning pagtuo. Kay ang saktong pagtuo mo yung makaluwas apan ang sayop nga pagtuo mao'y makapukan kanimo igsoon. Aron ang tanan nga mutuo matud pa sa John 3:16 gyapon. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi busa tuo na lang aron madali. Tuo na lang igsoon aron makabaton sa kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. Ang pagtuo kang Kristo dili lang emosyon, kundi mao ang pagdawat o pagsunod kaniya isip Ginoo og manduluwas. Wa mo gitalang dangpan. Ang Ginoo ra man gayod. Unya ang ulos nato Ginoo man gayod gyapon, no? Ang Dios nga mo si Jesus ang manluluwas. Gani sa Efeso 5:23 nagaingon si Jesus ang manluluwas sa iglesia. Nga mo iyang lawas. Gibutang gid dito no, nga mismo, no? Si Jesus mismo ang manluluwas kanang mismo mo gipaklaro na gid ba. Nga si Jesus mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Sa ato pa iglesia simbahan. Simbahan man tong gitukod ni Jesus dito kang dito sa Mateo 16:18 pinagi kang Pedro. Mao tong simbahan iyang luwason. Unya daghan na gamit niya na, no? Ati man igini niyo pamalandong yaon sa tinuod. No? Ang mutuo kang Kristo adunay paglaom, no, bisan taliwala sa kasakit, no? Ang pagtuo kang Kristo bisan pa nag-antos ta kun adunay ti pagtuo ni Kristo wa kitay ikahadlok bisan sa kamatayon. Mo man ang batasan sa mga apostoles kanadto, nga bisan sa mga hulgas kamatayon kung adunay Kristo sa ilang kinabuhi, no? Di sila madlok matay, martir pa gani katong unang martir si Esteban, no? Gibato hangtod na matay, no, tungod sa pagwalis pulong sa Ginoo, no? Kumpiyansa mo wali-walis pulong sa Ginoo, kung di mo gustong matay. Muna galigson pamalandong lang gyud, no? Importante na nga itong patay tao kay gusto magita nga maluwas. Pero lagi bantayan nato kay ang lihok sa atong kalaban, di ta kabantay asa mo igo. Hupo gyud. Kapag gapunto may igsoon si Jesus wala miyanhi, okay? Aron sa paghukom. Kudili aron sa pagluwas. Apan ang pag-anhi ni Kristo gikahadlukan sa mga kritiko, labi na sa mga magtutudlo sa balaod, labi na niadtong mga pangulo sa mga pari, gikahadlukan nila si Kristo tungod kay di sila gusto nga malupigan ang ilang pagkanibang, ang ilang pagkagarbuso, ilang pagkahari, ang ilang gahom, no? Dili sila gusto pulihan ni Jesus, no? Muna nga miyan si Kristo aron sa pagligon sa atong pagtuo. Miyan si Kristo aron sa pagluwas kanato. Miyan si Kristo aron pagbadlong sa mga badlongon.
pagbadlong sa mga badlongon, dangan sa badlongon sa muna nga may tuyo sa Ginoo nga pagbadlongon ng mga badlongon, mani sa kalibutan. Mani sa kalibutan. Aron pagbadlong sa mga badlongon. Gani migsoon matud pa sa Juan 3:17, 1:17, no? Kaya wala ipadala sa Dios ang anak sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Pinagi kaniya, no? Pinagi kaniya. Pinagi kang Ginoo sa Kristo. Pinagi sa pinalanggang anak sa Dios. Muna nga atong yung pamalandungan igsoon ang dito kita madapig sa kinibang giluwas ni Jesus. Giluwas ni Jesus. Sa man giluwas ito makasala ba? Pero kung masupilon ka, ikaw tong gibadlong ni Jesus. Katong ni aging mga adlaw, dunay ebanghelyo nga gipang tuwad ni Jesus ang lamisa, gipang badlong niya ang mga nagnegosyo. Naghimo naman negosyo ng simbahan. Ni balaan ba itong dapit ang simbahan, dapat alang sa balay, himo lang balay sa ang simbahan sa Dios, himo ang kining balay alang puanan, no? Ang misyon ni Kristo mao ang kaluwasan, no? Ang simbahan nagtudlo nga si Jesus puno sa kamatuoran ug kaluoy. Bisan pa man nga ang kamatuoran maisugong nagawali, ang kamatuoran maisugong magatulid sa mga hiwi nga dalan. Apan dunay kaluoy ang Dios. Maluoy ang Dios ni adtong nagkinahanglan sa kaluoy. Apan kung di ka gusto kaluoyan, kinagpadayon ka gyapon sa imong pagka badlongon ni ka sa Ginoo. Kung may lang og badlongon ka o niya kung ditso kag tayche na ang Ginoo dunay gahom sa kamatayon, nga Ginoo dunay pay gahom sa kining kinabuhi. Busa pag binutan aron tagaan ka sa kinabuhi galigso, no? Mga sukiti ko minaw, kinahanglan kitang magbinutan aron tagaan kita sa ganti sa kinabuhi. Ikalimang punto migsoon ang salikway kang Kristo nagdala sa paghukom. Dagan pa nagsalikway ni Kristo. Matud pa sa katapusang teksto, no, sa John 3:18 kay dulor man ka verse 16, 17, 18 man ang wala mo tuo hukman na, no, tanawara kana di ang wala mo tuo kang Hesus gipang hukman na, andam na kanila ang silot. Kung ako masay mabasa na sa kining unang ikaduhang Pedro 2:3, kung ako masayo pa mabasa na dito nga giandaman sa silot. Katong wa mituo kang Kristo giandaman nagsilot, nagulang kanila ang kamatayon. Nagulat ang kamatayon nila. Munang tuo na lang gid aron madali. Kung wa mo kasuway, panuway mo. Ito. Kung wa mo kasuway, testing ana ba? Ang tao adunay kagawasan sa pagdawat, no? Ang tao adunay kagawasan sa pagdawat o pagsalikway kang Kristo. Doon naman ay kagawasan. Kung gusto kang malaglag, isalikway ni mas Kristo. Kung gusto kang malawas, dawata si Kristo. No? Ang kahayag, mianhi. No? Si Kristo mianhi, nagdalag kahayag. Pandaghan ang nagpabilin nga, naasa, kangit-ngit. Katong di gusto mo bagos kinabuhi, nagpabilin sa kangit-ngit. Panyadtong nakamatas kamatuoran, nagpabilin, baday silang ngit-ngit. Katong nakamatat tungod sa kamaturan, no? Katong nakamatat tungod sa kamaturan, nagpadayon sa pagkinabuhi nga kaniang adunay kahayag. Di man nina, iksoon, kung adunay Kristo sa imong kinabuhi, adunay kahayag ang imong kinabuhi kasi Kristo man ang kahayag, no? Matud pa sa lingbahe, no? Sa John 14:6 man siguro na, no? Si Kristo ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. O niya, no? Si Kristo, dili si Kristo ang mupalayo sa tao, no? Ang tungod sa sala hinungdan nga mupalayo ang mga tao diya sa Dios. Muna likayan gid nato, no, ang pagpakasala dapat na gitawag og sanctifying grace, no? Matud pa dili si Kristo ang mupalayo sa tao, ang sala og pagdumili maoy nagapalayo sa tao gikan sa Dios. Tinud na, no? Daghan sa nagpalayo karon tungod lang sa bandi ni kalibutan. Daghan nagpalayo karon tungod sa kinibang, no, tentasyon. No, matintal man rin ang tao mo kitag korta. Muna pamalandungi igsuon. Muna gani si Brother JR diri sa programa, bahala og walay sweldo. Bahala og kining maulan man o mainit.
Basta kay anaa kita sa pagpangalagad, andam kita sa tanang panahon. Munay atong pamalandungan igsoon. Ang maing balita mao kini, no? Bisan makasala ta, wala kita biyay sa Dios. Itong tanan makasala man ta, pero wala kita biyay sa Dios. Gipadala niya si Kristo aron kita adunay kinabuhi, paglaom og kalawasan. Unay pinaka nindot nga mensahe karon, no, nga gitagaan kita kinabuhi Dios pagpadala sa Dios nga man sa iyang bugtong anak, og tungod kay iyang bugtong anak natisok din higid sa kalibutan og nilupang ni lambo nagapamungag daghan hinungdan sa atong paglaom og nagresulta kini sa kaluwasan, no? Muna igsuon ang mensahe nga sa ebanghelyo karon, no? Og sa atong mga suking tigno, salamat kay no, mo ni atong pamalandong sa ebanghelyo. Og mambak na kita dito, mambak yun, mambak kita dito sa doktrinal nga pagtulunan, kay wala na kita igong oras, hapit na, limang takabante oras kaliter magkahurot, nagdagan kita ang adlaw, dagan may oras adlaw ka. Ang pagtulunan gikan sa ebanghelyo o ang tinawag sa pagtong katoliko, unay gisgutan diri ang unang ka punto. Unang punto may igsoon ang dakong gugma sa Dios sa kalibutan. Ikaduhang punto ang pagka-Dios ni Kristo, no? Unya ang ikatulo ang kalawasan pinagi kang Kristo. Ikaupat ang importansya sa pagtuo. Ikalima ang kamatuoran sa hukom o impierno. Tinod na. Doon ay hukom, doon ay impierno. Muna isugutan na to ron. Ikaunom ang misyon ni Kristo dili pagsilot, kundi ang pagluwas. Muna purpose God. Kaya gyud mabaya sa Dios ang kalibutan. Iya giluwason pinagi sa iyang kining pinalanggang anak. No, ato ni isugutan. Matod pa sa doktrina sa tuang pagtuo ang Katoliko nga ang Dios gugma, no? God is love, no? Sa unang uluhan ang dakong gugma sa Dios sa kalibutan. Pag word nga Dios gugma na nadaan, kay God is love man, no? Ang Dios mao ang tinubdan sa gugma sa kalawasan, no? Ang tao gihimo tungod sa gugma o gitawag ngadto sa kinabuhing dayon. Unsa may giingon sa Catechism of the Catholic Church, no? Dinhi may gisuon sa 218, no? God is love. Unya ang 258 nag-ingon, the word become blessed for us in order to be saved, no? Ang pulong nimong tao aron kita maluwas. Matod pa may igsoon sa Catechism of the Catholic Church sa 221, gipakita sa Dios ang iyang gugma isip amahan, no? Amahan ng gugma nga nagpadala sa iyang pinangga kaayong anak. Ang gustuhan nung pagtuod nagsugod, no, sa personal nga pakigtagbo sa gugma sa Dios, no? Aniya ang kaluwasan dili imbento sa tao, kundi ang Dios mismo. Inisyatibo kini sa Dios nga adunay pagigugma kanato. No, kani pagpadala niya sa iyang bugtong anak, usa kini ka pagpakita sa gugma niya diri kanato. Matud pa gani, no, sa John 3:16. No? Si Jesus, no, is the only begotten Son. Pinalangga kayo sa Dios nga Amahan. Ang bugtong anak nagpasabot nga si Kristo dili ordinaryo nga propeta lamang. Siya tinuod nga Dios. Kay anak man siya. So ang iyang Amahan Dios, siya po Dios. Si Jesus tinuod nga Dios o tinuod nga tao, no? Hypostatic union. Ikadong persona, no, sa balaan nga Trinidad, no? Kaya gisgutan na ikaroon, no, ang pagtulunan sa balaang Trinidad, no? Sa unang panahon ang Dios nga Amahan ang ila sa kadagatan sa mga tao, no? Hangtod gitagna nga mahimugso si Jesus aron sa pagluwas, no? Tagon sa Emmanuel, ang Dios adiyaban kanato. Unya kay gipatay mas mga kadagkuan. Unya nagpabili ng gahom sa Dios, nagpabili ng Espiritu Santo mo nga pagkayab niya sa langit, mingon siya nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo, ako magauban kininyo hangtod
sa katapusan sa kalibutan o hangtod karon nagauban ng Dios. Muna nga doon na kitay pag-ila sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. No? Og sunod nga punto may igsoon ang kaluwasan pinagi kang Kristo. Ang kaluwasan pinagi kang Kristo. Hindi man nato nga atong tan-awon ang inahan sa Dios aron kita matudluan unsaon pagkinabuhing balaan aron kita adunay kalabutan sa kalawasan. Kay ang inahan nga bulahan magtudlo ka nato sa pagkabalaan sa kinabuhi, pagkamasinugtanon, no, ang pagka-humble, diha makita nato, no, ang kalawasan pinagi ni Kristo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala. Hinoon maluwas. Sa Kristo mao ang maluluwas sa kalibutan, no? Ang kaluwasan grasya gikan sa Dios. Gisgutan gani sa Catechism of the Catholic Church of 430, Jesus means God saves, no? Munay pasabot sa nga ni Jesus, Emmanuel, ang Dios aniya ko uban kanato, niya kung ang Dios aniya uban kanato, maluwas kita. Pero ang Dios dili mo uban nimo, na di ka maluwas. Pwede ka muti nga mo uban ang Dios nimo. Igsoon nga mga suking tigminaw, no? Og sa Catechism of the Catholic Church sa 432, walay laing ngalan nga makaluwas, the holy name of Jesus Christ, no? Ay gisugatan usab sa Catechism of the Catholic Church 846, si Kristo mao ang dalan kaluwasan pinagi sa simbahan. Uy, pinagi sa simbahan. Matud pagani sa unang Timoteo 3:15, ang balay sa buhay nga Dios, no? Ang balay sa buhay nga Dios simbahan. Ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, no? Nagingon nga ang kaluwasan na kang Kristo og sa iyang simbahan. No? Ang kaluwasan na kang Kristo og sa simbahan, ang simbahan mo ang lawas ni Kristo. So dili mabulag si Kristo og ang iyang simbahan. No, matud pa gisugatan kaganina ang Efeso 5:23. Nga si Kristo ang maluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ang iglesia og ang si Kristo di gina mabulag. O niya ang tanang dalan, dili tanan dalan parehas. Dili tanan dalan parehas kay ang uban lahi magyagian. Si Kristo mismo ang giila nato, giila sa simbahan nga bugtong maluluwas. No usar day kadalan nga atong agyan si Kristo. Ni kay lahi mas lagyagian. Ni agi mas lang kibuloy. Ani agi mas sila dito ni Ilin Joy. Di na sultan suko na sila. At ikaw pat punto may igsoon ang importansya sa pagtuo. Kinanglan kitang mutuo. Faith is necessary for salvation. Hindi ka maluwas sa pagtuo. Kaya matod pa sa Ebanghelyo karon. Kinanglan ka mutuo or maluwas. Kaya hindi mutuo. Kung sa kita, silutan. Munang mutuo na lang ta ron, madali. Aron maluwas. Ang pagtuo nagkinanglan sa kaluwasan, no, apan ang tinuod nga pagtuo adunay kauban nga gugma ug maayong buhat. Kung makita sa pagpanglagad o sa kana pagpakita sa maayong buhat. Kung makita sa atong silingan, atong ginbite nga matug simbahan, o sa kana pagpakita sa maayong buhat. Kay kung maka-convert ka og kaning mga tao nga karon agikan kinadto nga nahimo silang anas kangit-ngit nakabaton na sila karos kahayag tungod ikaw ang hinungdan kay imo silang gisangyawan. Ang imo nga nasuwat sa langit. Aniya ang sa Catechism of the Catholic Church sa 161 nagtuo kita pagtuo kinanglan alang sa kaluwasan, no? Kinanglan gina. 1814 sa Catechism of the Catholic Church 1814, faith is the theological virtue by which we believe in God, no? Aniya sa 162 kinanglan magpabilin sa pagtuo hangtod sa katapusan. Pabilin gyud sa katapusan. Pabilin gyud sa kaning pagtuo ug sa maayong buhat aron makabaton sa kaluwasan sa katapusan mao man ang kadaugan. No, dito sa unahan mao ang kadaugan. Ang tao gi-justify pinaagi sa grasya ug pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. No, pinaagi sa gugma. Aniya ang Katoliko dili motuo sa faith alone. Di man ta faith alone kay ang atuong deposit of faith kay tulo ka buok, no? Magisterium, Holy Tradition ug Holy Scripture. Mo na atong pagtuo wa man ta na priso sa Biblia.
no? Kay ang Biblia gimugna pinagi sa paningkamot, no, sa mga magisterium. Unya nandan nga mga kasalugan gitawag og holy tradition, no? Magisterium, holy tradition og holy scripture. Ikalimang punto, no? Ang kamatuoran sa hukom og impyerno. Tinuod kini dunay paghukom, no? Gani gisigutan gani na sa kung ako masayop na babasa na sa Hebron 9:27. Kinahanglan mamatay ang tao adisa siya paghukman. Sa to pa ahya pa ta kining hukman mamatay na ta. Pero make sure nga sa atong pagkinabuhi samtang buhi pa ta, ana kita sa sanctifying grace. Nakakumpisal ka, nakasimba ka, nakinabuhi ka sa kabalaan, namatay ka. Na paghukom nimo ana dito ka dito sa luwas. Pero wa ka nakapamalandong. Aniya puno ka sa bisyo, puno ka sa pagpakasala, namatay ka. Mo na tanaha karon. Muna nga manikamot kita nga magkinabuhi subay sa grasya. Aron sa kaluwasan mas dali nga makaadto sa kining puloy-anan nga anindot niya puloy-anan. Unya mambak na kita, no, dito sa katapusan. Kaya wala kita igong oras. Ang misyon ni Kristo, no, dili pagsilot kun dili ang pagluwas. Christ came to save, Wala gipadala si Kristo, no, wala gipadala sa Dios ang anak aron sa paghukom sa kalibutan kun dili aron sa pagluwas niini. No? Ang simbahan nagsangyaw sa kalawasan og kaluoy. Ang pagani ni Kristo maoy dakong plano sa pagtubos. Dakong plano sa pagtubos. Kaya gitagna pa ni kaniadto o ganing katumanan karon ang pagpadala o gani nahimugso pinaagi sa Espiritu Santo, no? O gani giluwal pinaagi ni Maria, ni Santa Maria, no? Unya mo gini pagtuyo gini nga kita luwason. Gisagutan sa Catechism of the Catholic Church sa 457, the word became flesh to save us, no? And sa 1546, the gospel is the revelations of God's mercy. Ang kaning gospel kinabuhi man ni Kristo, di ba? Namatay for gospel. Mark, John, Luke, Matthew, Mark, John, Matthew, Luke. Upat ni sila ka gospel. Nagisgot ka ba sa kinabuhi ni Kristo? Ano niya? Usa kini kapagparehag sa kaluoy. Katong namatay si Kristo, ni dagayday ang nibuswak ang kaluoy. Gikan sa kilid ni Jesus katong buswak ang tubig, dugo og tubig, simbolo sa kining gahom sa Dios. Aniya sa Catechism of the Catholic Church sa 589, si Jesus miabot aron mo tubos sa mga makasala. No, tanan man tao makasala. Kitang tanan gitubos sa Dios, gitubos ni Kristo Jesus. Aniya, ang kaluoy sa Dios mao ang sentro sa misyon ni Kristo. Naluoy day ang Dios kanato. Muna nga ang misyon ni Kristo na kalibutan nga iya kitang sapnayon sa iyang gugma kaluoy. Aniya, ang simbahan dili kontra sa tao. Ang simbahan instrumento sa kaluwasan ni Kristo. Aniya kay ang simbahan gidumtan mas ubang tao. Kay mo man sila nga walay simbahan makaluwas. Pero instrumento di ay sa kaluwasan. Ano diyan? Ang kinatibuk ang mensahe sa ebanghelyo di na nasuwat sa John 3:16 ngadto 18. Atong mapamalandungan kini mosunod nga mga butang. Ang gugma sa amahan, no? Dumduman nato nga nagugma ang Dios nga amahan. Kani mo igsoon nagapaminaw karon. Kanatong tanan may igsoon nagugma ang amahan. Tungod sa iyang gugma, ang pagpadala sa anak. Ipadala niya ang iyang bugtong anak aron sa misyon, no? Aron sa pagsulti kanato, sa pagtugan kanato sa butang nga langit no.
Unya human nga kita gipadad-an kinahanglan aduna kitay i-response ngadto sa Dios unsa man pagtuo. Kinahanglan kita mo tuo aron maluwas kay kundi po ta mo response pagtuo kay kitang tanan gitawag man sa pagtuo. Kundi ta mo response sa tawag sa pagtuo, nasilutan man ta. Silutan. Nagulang. Nagulang ang kamatayon. Matod pa sa 2 Pedro 2:3. O ang saad sa kinabuhing dayon. O yan ang pinaka-importante ang last part gid sa mensahe karon. Ang saad sa kiniabang kinabuhing dayon. Kitong tanan nangandoy man magigsuon sa kinabuhing dayon. Ano? Nangandoy kita magigsuon sa kinabuhing dayon. O dito natapos ang atoang ang atoang katinawan sa pagtuong Katoliko. Timan ito, ha? Timan ito atoang mga gisgutan, no? Una ini ang dakong gugma sa Dios, ang pagka-Dios ni Kristo, ang kaluwasan pinagi ni Kristo, ang importante sa pagtuo, importansya sa pagtuo, ang kamatuoran sa paghukom. Tinuod na nga adunay paghukom ug dunay poy impierno. Tinuod na maapili lang ka sa imong gusto. Ika 6, no? Ang misyon ni Kristo mo ang pagluwas kanato. Dili ang pagsilot. Pero niadtong mga nagpabadlong silutan kita sila. No? Para niadtong kanato nga mga anaa sa kining maayong kamot sa Dios pagaluwason kita may igsoon. O alang sa katapusan bahin dili na kita sa pangutana, no? Pangutana segment. Alang sa gusto mong utana, pwede sad mo maka-text sa atong numero, no? Sir 9639837-691. No? Text lang mo igsoon. Ato ra nang tan-awon og kining tubagon, no? Atong hatag pagtagad siguro ning pangutana diri. Adisa kita mo parking. Matod pa mig soon na pangutana dinhi kung ang pagtuo lang di ay ang kinanglan aron maluwas nganong kinanglan pa paman ang maayong buhat. Kay mo maning mga tawo nga faith alone. So, ang tubag mig soon ang tinuod nga pagtuo dili patay. Ang pagtuo nga walay buhat, walay bunga. Mabasa na siya sa Santiago 2:17 ang pagtuo nga walay buhat, patay. Kinahanglan ganda dunay buhat, no? Saan man nato pag-identify sa imong pagtuo walay buhat, no? Unsa man nato pagpaklaro niya na, no? Ang tinuod nga pagtuo makita sa pagkinabuhi, no? Kanang pagkamatarong. Sunod gyud pangutana, no? Kining gitawag og once saved always saved ba ang kining pasabot sa John 3:16, no? So ang tubag dili na. Ang kalawasan regalo sa Dios apan gikinahanglan magpabilin sa grasya ug pagtuman. So magpabilin data sa grasya ug pagtuman. Unsa man atong tumanon? Pagkamantarog, pagkabuutan kay lisod sa kay paminaw, no? Katong killer na luwas. Ang matarong gyud ang angay luwason. Okay, once saved always saved. Ilaman ang pagtulunan. Kinahanglan nga dunay gyud kay maayong buhat, no? Katapos ang pangutanan na lamang so nato ang hatagag pagtagad. Nganong kinahanglan paman ang simbahan kung si Jesus man ang makaluwas. Ang tubag magson mo kini. Si Kristo mao ang manluluwas, no? Gani mabasa na siya sa Efesos 5:23, no? Nga si Kristo ang manluluwas sa simbahan nga mao iyang lawas. Apan nagtukod siya og usa ka simbahan, no? Aron mahimong lawas niya dinhi sa kalibutan. Siya rin ang nagtukod kaning diskutan nga Ginoo. Siya nga si Kristo. Pray mo sa pray ba brad? Naa sa Hebreo 2:2. O sige ngon. O sa ka pangulong pari nga nagalagad sa dapit nga balaan o kining dapit nga balaan gitukod sa Ginoo. Dili sa tao. Munay kalay sa pagpamalandong. Nga aduna gyud kalambigitan ang simbahan diya sa kaluwasan kay si Kristo man ang simbahan. Iya man ang mismo, iyang mismong lawas, no? Si Kristo, Jesus mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Gani gisgutan, no, sa pinakapaborito nilang teksto, Mateo 16:18, ibabaw nining bato
tukuron ko nga akong iglesia, ang simbahan. Unya gisgutan dayon sa unang epistol to Timothy 3:15, haligi ug sukaranan, no, ang balay sa buhi nga Dios, kanang balaya, ang balay sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran, no? Muna igsuon adunay kalambigitan, no? Walay Kristo nga walay lawas, og ang lawas ni Kristo mao ang simbahan. Di na mabulag na ang simbahan og si Kristo. Doon na kay kalambigitan ng simbahan. So, buwan ni Migson, wala kita yung igong oras. Salamat kay Migson sa inyong pagpaminaw. O sunod na usab o sa samang istasyon. O sa ngalan na lamang sa atong ang mahal nga Obispo, Bishop Nultot Bitergusa, salamat kay Bishop. Sa atong ang station manager, Father Jonathan Jojo Chanero. Salamat kay Father Jojo. Ingon man sa assistant station manager, kanya Father Roymar Monteso. Salamat kaayo Father Monteso. Oga kining ini ulagad no sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender, kining ini ulagad Brother Jer magaingon isulti mo sa malamon makadugang sa iyang kalam. Ug ang pulong sa Dios mong pulong ay kag ako dunay kalibutan nga masayod hinumdumi adunay penultion nga nagaingon. Matag Katoliko angay nga magtuon sa Biblia aron masayod sa ilang pagtuo. Daghang salamat. Dalagan ng Dios. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang haligi sa kamatuuran.